Mayong hapon ug daghang salamat sa iyong pagsunod Cebu o katibukang Central Visayas. Mao pa nakuluphain yung atanang diha sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon sa tumahapusong Bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Mga representante sa Department of Public Works and Highways, DPWH, o sa Japanese for International Cooperation kung JICA, nakikitagbo sa mga lumulupyo sa pipilak ka mga barangay nga posibleng mapiktuhan sa tukuron nga Fourth Bridge. Usa sa gipadayag mao ang kabalaka sa mga munupyo, mao ang ilang panginabuhian ang tataw kaayong mapiktuhan unya sa proyekto. Unsa may kahingawa o mga sugyot sa mga mulupyo isukip unya sa feasibility study nga padayong gipahigayon sa JICA. Si Luan Mirindina sa report. Sa public consultation, gipasalig ni Engineer Fred Bariga sa Environmental Management Bureau sa DNR7 nga ilang siguruhon nga musubay sa unsa mang gilatid sa Environment Compliance Certificate ang JICA ug DPWH nga motukod sa Fourth Bridge. Component o kabahin sa Fourth Bridge mao ang pagtukod usab sa Coastal Road nga musubay sa road network gikan sa First Bridge, Marcelo Fernan Bridge, sa Third Bridge ug sa Fourth Bridge. Sa pagtuon nga gihimo, gipasalig ni Hiyorico Morimoto, JICA survey team nga ang Coastal Road ug Fourth Bridge makatabang aron pagpaluag sa trapiko sa dakbayan sa Mandawi paingon sa dakbayan sa Lapu-Lapu. The majority of road section are residential area, and the huge impact for the residential area. Sa open forum, gipalanog ang kabalaka sa pipila ka mga mulupyo nga apektado sa proyekto, ilabi na sa mga nanginabuhi sa paghimog silhig sa barangay Paknaan. Gikan pa sa una kung karon makapalit tayo ng isang bugas sa katinang bugas o mga maura din na amo ang panginabuhian niya. Samtang gipasalig sa JICA o DPWH sa mga mulupyo nga maapektuhan unya sa proyekto nga mahatagan sila sa replacement cost bugti sa gasto sa pagkaguba sa ilang mga panimay. We can find siguro na asa mo po na doon na di so ang yan na later on sa pag-design. Kaya importante yun ka na if is management stage, so at least mapandingan o kapay. Lakip sa gisusi sa JICA mao ang polusyon dili lang sa abog apan usab sa mahatag nga kasaba sa proyekto. Ang approach sa Fourth Bridge mutadla sa Mandawi Coastal Road ug mulabay sa Second Bridge. Gipaabot nga masugdan ang proyekto sa tuig 2021. Uban ni June Solon, Luan Mirindina, Balitang Bisda.